Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan. Tuod no, mga upload na po taog handumanan sa usa ka awit. Ang nagpada sa kaagi karon mao kining usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atong magtatampo nagdaa sa nga Nika. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Uli ta magsilangan ato ng sugdan ang handumanan sa usa ka awit. Salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw. Niining sikat na kayong tulumanong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Tagwala ko sa pangan nga Nika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You are my song. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa na sayang kagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Nika. Si Conan, padung din eh. Maigling ra, ha? Tago ba yun niya yung cellphone? Kinsa na yung ka-chat? Ayabi mo? Dili pa. Dili pa. Pero kung makadag ni si diha, kilig na kayo. Ayaw pagbuot. Nanguliyab sa na siya ni mo, no? Nga, wa pa mo kay buot? Di gani ka kamaong manudlay sa mong buhok? Mo nang dili ko ganahan mo share ni mo kay nawayon kayo kanako. So, uyab gid ni mo. Dili pa lagi. Pero naanami sa gating tanaw each other stage. Wow, ha? Pero sa layo, bako samtang nagpadong ko din, eh. Klaro kayo sa kong pananaw nga. Murag, magisi na ng aping mo sa sigig, smile. Nga nagatubang sa mo cellphone. Unya na dito na mo uyab. Hala no, dili pwede kikilig lang ko. Ikaw man gani naman kay kachat-chat. Pero wag yung kamutog anak ko kung kinsa na. Huwag sa kaya nga itugan kay kutob ram ni sa chata mo. Ha? So, wa pa mo magkakita ana? Papoy, huwag wa sa ko'y plano. Wow ha, feeling gwapo sa kikano. Di man ako feel good. Alangan, mag-ipugos na ko akong self. Ma-fall pa lang ko niya, inuwan ako. Inikita na mo. Awlo, kasi ya. Har feeler. Di lagi kakadawat nga gwapo ko. Imo kong gipaanhi sa inyo kay ingon ka mag-movie Mariata. Pero imong naong naarkitirmi ang imong phone. Ganina pa ka. Kisa naka-chat ni mo. Ay, sorry, day. Sorry gud kaayo. Kinsa lagi na? Carly iyang pangan. Chatmate lang good. Ha? Di mo ko kita, ana. Dating site ra, day. Mao ba? Patanawa daw ko. Why now, uy? Ha? Si we now. Wa siya magbutang og picture sa iyang profile. I mean, nagbutang siya pero dili gid yang naong. Uy, kawayok gud, ana. Dili man. Kaya wa man sa ko magbutang gid og naong nako. Naa pa lang unya makailan nako. Lahi nga naong ang akong gibutang. Pero aware ming duha ana. Kay bawo ko nga grab photo ra iyang profile o kay boss siya nga grab photo ra pud ako. Unya kung makikita. Di tingali uy. Murag tan-aw nako chat ra man ginikutom amo. Unya, mura lagi invested kay kanang tawhana. Nga klaro man daay nga wa mo'y padulngan. Ambot ba day, uy? Wa ko kasabot. Feeling bitaw na ako, no? Gaan kay akong pamati niya. Mura
tag close na kaayo mi? Karon pasad ko, ana, da. Well, good luck ni mo, ana. Naunsa man ka ni ka. Wa man kay laing gibuhat. Sige ka malagatubang yan ang cellphone ni mo. Wara ni maoy. Nga, wa god taon. Madahagwa. Nga kada atubang ni mo anak. Sige ka malagngisi. Murag kilig kayo ka. Unsa man si Conan ano? Ma, nga do kung si Conan man imong nahuna-hunaan. Aw, dili day mo uyab. Ma, best friend raming Conan, uy. Aw, unsa gud di ay. Abi man gud nako gi-level up na an imong inyong friendship. Wa, ma, uy. Dili sad mahitabo nga i-level up na mo ang among friendship, ma. Kay sungugan kay tong tawhanan nako. Basig nagpatagad lang. Ma, Kaysa kung tanaw, dako gusto ni mo si Conan. imposible, ma. Dili siya makagusto nako kay dili ko niya type. Pero type ni mo siya. Oh, ma. Ay, naunsa man ko. Nga wa man ko makatubag sa pangutana ni mama nako kung type pa nako si Conan. Dili ka pangtabon lang ning akong chat-chat aron mawa sa kung una-una si Conan. Maura gina yung gitawag na ako aning orasa. Kay dili ka makatug. Tungod ka na inakasamok si Muhuna-huna. Og ka na, mo si Conan nga imong boy best friend. Oh, Ngano di naman ang kamutog aniya sa imong na-feel? para unsa? Para ma-friend zone ko? Nabete ka chat-chat, day. Og nakaila na kay ko adto. Bisag kanus awa gyud to'y babae nga giseryoso bisag usa. Pero at least, wala kay angay mahayan, diba? Kay, nasulti naman mo imong na-feel. Day. Doon na kay sulti ako. Oh, Usam na. kumusta na mo imong ka-chat? Maurag yapon. Kuan, wa gid ka makagusto niya? Tay pa. Abay mo na kung ikaw may naisulti na ko. Anong kadaghan naman hinuna mo pangutanan ako? Kuan, Ang tinuod, doon naman gud ko yung babae nga nagustuhan, dugay na. Di pa lang ko makahimos pagsulti niya. Ang tanaw mo ko niyan ako, chicks boy. Pero kung magkakambi man gani, tarungo yun ako siya, isaad yun akong, di yun ako siya pasakitan. mao ba? Oo. Saan na isulti naman ba? Wala eh, wala. Kalimutin na lang to. Si Carly, ang akong ka-chat. Nag-chat man? Uy, kataas pa niyang gi-chat? Sa man eh? Akong basahon, be. Unta, makasulti ko nimo in person sa akong tinuod yung gibati diha nimo. Pero unsaon, nga kutob ramang gutas chat. Gustuhon man akong magpaila nimo, pero sa akong tanaw, dili pa man ka ready magpaila sa imong kaugalingon din hinako. Kay kun ako lay pangutan-on nimo, ready na kaayo ko. Naghuwat na lang gyud ko sa imong go signal kun kanus Mas maayo tingali nga makikita na lang ko ani akong ka-chat. Aron sa ingon,
madivert na kinang akong una-una sa lain. Kaysa magsige ko guna-una ni Conan. Masakitan ra ko. Sure kang makikita na ka, ana? O lagi. Pero, basi na niya, unsaon ka, ana, ha? Dili lagi. Di ba sa ko makikita nga ato ko mingaw nga lugar ko? Maoy among sabot nga sa plaza may magkita. O niya, dili ka magpakuyog? Ayaw ra. Okay ra ko. Okay. Basta, panawag lang ha kung doon na maganing mahitabo. Yes, Day. Ayaw ka bala ka. And thank you. Asa naman ka siya? Nag-chat na ko niya nga ni anak ko din niya. Na anak ko naka-white nga polo. Mauna tingali na siya ka na naglingkod. Si Carly na tingali na. Carly? Oh, sorry miss. Di ko si Carly. Ha? Sorry. Binakog. Oh. Ikaw? Ikaw si Carly? Conan? Oh, ako, Nika. Ako ang dugay mong gatchat-chat. Wala ko mapailan mo dayon kay base nyo niya imo kong ibasted kung mahibaw ka. Pero wa ko mag-expect ka nga sugton ko nimo dayon. Of course, karon nga nakailan na gid ka nako. Siyempre, manguyab gabong ko nimo. Conan. Ang tinuod ni ka. Mahal ti ka. Dugay na. Pero ambot pa. Ganong mapayot basta ikaw na nga akong kaatubang. Oh. Karon nga nahibaw na ka nga si Carly di ay ngayon ka chat-chat. Kay ako di ay ngayon best friend. Maura na yung reaction. Kay... Oh, hala, nakusog na ko. Sorry. Sugod. Nakalitan malanggo ko. Wa ko magtuo nga ikaw di ay. Saka na hinuon ka. Okay, Ray. Pero, sakit ta bitaw. Gani, kusog-kusog to. Sorry ha. Ikaw manggod, imo pa manggod kong gipaantos god. Ha? Kung sa'y buot mo ibasabot. Ha? Mahal sa kunin mo, no? Oh, Uy. Di ba siya mutugan? oo na. Dili pa bago day obvious? Na yung mga higayon nga, gusto na akong patuon akong self. Pero may magud ko ni mong palawon good nga feeler ko. Maong, dili na lang, sorry. So, Nika, kita na? Pansa man na, panguyab na na? Oh, good. Say gusto ni mo, bato ko sa inyo? Ayaw na. Kinibaw kong manuhog na tos mama na ako. Pero, okay na. Gisugot na tika. Yes! I love you, Nika. I love you to, Conan. Chicks boy sa akong pag-ila, pero mapinanggaon o grabe kong magmahal. Now, we're happily married with 2 kids. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga ikalan, kaagi ni Nika, nga taga Cebu City, uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naguluhan, You Are My Song. Ang mong kaagi, gibahatan no doa sa radyo ni Jelly Hata, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadris lang nining tulumanon,
Handumanan sa Kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.